Siya ang nagsulat sa upat ka ebanghelyo nga mabasa sa bagong tugon. Iyang isulat ang iyang ebanghelyo sa pinulungan ng Hebreo. Natawo siya sa Galilea ug ang iyang amahan nailhan lamang na usa ka Alfeo. Gitawag usab siya nga si Levi. Nagtrabaho siya isip usa ka kobrador sa buhis alang sa mga taga-Roma. Iisip siya nga usa ka traidor o makasasalan. Ang ebanghelyo ni Mateo mao'y ilang kumpleto sa upat ka mga ebanghelyo sa bagong tugon. Sa natad sa arte, si Mateo isibuluhan sa usa ka tawo gumikan sa iyang pagsulat sa ebanghelyo. Diin nagsugod siya pagsulat bahin sa kagikan o kaliwat na tawhanon ni Jesus. Nahimong misyonero sa mga Hudeo o nagmisyon sa lain-laing mga nasod sa sinamong dapit sa kalibutan. Setyembre 21 ang iyang pangilin. Si Felipe, lumad ngayon nga taga-Betsaida sa Galilea, ug usa ka disipulo ni San Juan na pagpupulyan. Panahon sa katapusang panihapon, mihangyo siya kang Jesus nga ipakita kanila ang amahan. Kung si Jesus mitubag, dugay na ako nga ipag-ubag kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon ka nakailang kanako Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Si Felipe nagsangyaw sa ebanghelyo sa Phrygia o Hierapolis, sa Asia Minor. Dito siya ginansang sa krus. Mayo 3 ang iyang pangilin.